sumala sa history o sa kasulatan. Okay, dali na. Clarification. Be responsive, Pastor. Be responsive. Ako pa na. Sumala sa akong tubag. Sumala sa akong tubag kaganihan nga. Nangutana ka, kinsay katungkol simbahang Katoliko, gitubag tika nga si Kristo. Karon, kinsay nagtungkol sa simbahang Katoliko, sumala sa akong tubag sa imong pangutana. Nganong utrohon pa man ako ang tubag ng imong pangutana, mauna mo kang imong tubag, pwede yung bubuhan nimo. Ang imong pangutana, ang imong nadaang tubag, nganong patubagon mo? Nga ang pangutana nimo, ang answer imo naman yung tubag. Okay. Away, personal attack. Bugo na ba ito? Hindi ka tubag sa pangutana sa bugo. Nag-isa na may nabugo, ani ka ron? Bugo kayo na ang pangutana. Kung hindi ka tubag sa pangutana sa bugo. Pag-sure ba? Sa yun kayo pangutana. Sumala sa iyong pangutana kaganiha. Sumala sa iyong pangutana kaganiha. Nangutana nga kinsay katungkol simbahang Katoliko. Pangutana ang tiga. Sumala sa mong tubag, kinsay katungkol simbahang Katoliko. Sumala sa mong tubag sa imong pangutana. Ano naman? Pangutana sa bugo. Tubaga break mo na basta, tubaga. Okay, rolling sa ta. Okay, rolling sa ta. Minaw. Kaya ang atong pamahagi ni sa pangutana og tubag. So ang atong itubag o mga pangutana dili ta magsulti og below the belt, no? So iwas na to ang kanang side comment and then below the belt. Kanang mga personal attack wala to na siya. Iwala na to na siya. Okay, klaro kayo. Okay, clarification. Iklaro na to, Pastor. Kasi pangutana. Balik pangutana. So yun, di yung pangutana yun. Pangutana sa bugo. Ha? Pangutana magaganiha, kinsay katungkol simbahang Katoliko gitubag ka na ko. Ang akong pangutana, kinsay katungkol simbahang Katoliko sumala sa mong tubag. Ay, kasuko, tubag ka na. Okay, so, klaro kayo pangutana. So, okay na, ready na? Timer? Okay, ready? Pag-story ni Pastor, start na. Nangutana ka, sumala sa imong tubag, mangutana ka karon abot ba'y pasabot, lintanon ka sa imong tubag. Okay, rolling ta. Pastor, kung dili, paminaw sa, rolling sa ta. Pwede hindi mo tubag, okay, paminaw, rolling sa ko, para makasilip ta na ita. Pwede po di mo, Pastor, nga, di mo tubagon, or pwede po di mo tubagon. Pero kung tubagon di mo, responsive lang ta sa mga pangutana, okay? So, klaro. Okay, klaro ha? Mr. Moderator, objection. Nandang mo pa kanina yung pangutanan na mga bupot na ta. Ha? Minakamutubaw. That is what we call, sa hard argumentation and debate, that is what we call clarificatory question. Klarohon, tika, kung nagadungog baka sa mong tubag. Karon, sayon naman yung kayo ng pangutana. Ayan na. Dili man sa mong tubag sa pangutana, lain pangutana. Ay, siya mo dito ha. Ayan. Okay, Mr. Moderator, tinawag. Palihog lang kay lamay yung moderator. So, palihog na lang na pag-ihog ka ng moderator nga walang usapaw, dili ta usapaw. Para makasinapta na ita. So, klaro na to ang pangutana, tubagon. Pero kung dili ka ni makatubag sa pangutana, pwede ka mag-ingon nga, next question. Okay? And then, palihog na po, dali lang ka. Okay. Dali lang ha, ang napo niya sa bigas, ayaw so po magsapaw-sapaw diha. Kaya para mag-clarify nato ning duha nga ilahang pagpangutana o tubag. Okay. So, okay. Unsa may clarification nimo? Ang akong clarification nga nung mangutana man siya na ang ipatubag, ang iya namang tubag. Okay. Kung mangutana siya, dapat ang iyang paminawon, ang akong tubag, dili ang... Okay. Kaya kung dili nimo tubagan na, Pastor, pwede mag-next question. No? So, ano na lang. Kaya para ko na to. Kung dili siya mo tubag sa pangutana, dili na tubag problema. Kaya kung sa pagalikan mutana, di man mo tubag. Dili na lang may pangutanon. Mamahayag na lang talaking Katoliko. Kaya di man siya mo tubag. Hunda mo na siya. Dili man siya mo tubag sa pangutana. Kung saan na ito pagkahumanin eh. Asa, anong pangutana ron ka? Mr. Moderator, paminaw, Mr. Moderator ha? Dili siya mabuot kung siya yung pangutana.
Pero kinahanglan responsive siya sa iyang tubag sa akong pangutana. Ang akong pangutana, tubag sa iyang pangutana. Huwag na kong gingon niya. Pangutana ko, sumala sa imong pangutana. Ang pangutana, simple naman kayo. Mali ko na itong question. Kung dili, gini. Ha? Sumala sa iyong pangutana, nangutana na ganyan, kinsay katugo, simahang katoliko. Gitubag di ka. Kung naminaw ka ganyan sa tubag, kung di ka matubag ini, mamaya ka namin. Huwag maning programa. Ang pangutana, sumala sa kong tubag, kinsay katugo, simahang katoliko, sumala sa kong tubag sa imong pangutana. Kasulot? Okay, so klaro kayo ang pangutana. Karon, rulis ako para mag-clarify na to ni. Kung dili ganin ta makatubag ni ini, pwede ta mag-next question. Then ikaduha, dili ta musapaw. Ikatulo, be responsible ta sa mga pangutana. Ato putang tubagon. So dili ta mag-side comment and then likayan po nato ang mga hugya-hugya sa bigas, no? So clarification. Pero kung dili ganin ni matubag, pwede ta mag-next question. Pero kung dili ganin mapadayon na ni, may pa iundang na lang nato, padayon na lang natin pagpadayon ni ini sa kwan. Yes. Yes. Ano na lang, no? Okay, klaro, pastor. Ano na lang. So, okay. Ang among pagdili, for example, natuon niya ang CP Alliance ba? Okay, sa, ayan na. Bila ko tayo ng sulti niya. Okay. Ayan na. Okay, so klaro na, ang ruling na to, irresponsive, ikaduha, mangutana, hindi kung dili ka makatubag, pwede ka mag-next question. Ikatulo, likayan na to ang mga magsapaw. And then kung pangutana gani, direct to the point, punto por punto. So klaro kayo, nangutana, and then tubagon, be responsive lang ta sa pangutana. Pero kung dili ninyo gusto nga, mapadayon ni ini mga kalihungan na to karong hapuna, so pwede pa, unaon na lang nato and then magpadayon na lang, o magpadayon na lang tagwan. So ilan ang nabilin? Napay 1 minute and 45 seconds. So layo pa kayo. 15 seconds ang nakuhaan. So, uyo ka pastor, matubag, mo pangutana siya, tapos tubagon mo. Ha? Okay. So, mangutana siya. Sa ino ha? Okay. Clarify na ito ang pangutana. Okay, ready. Mangutana sa para clarify. Okay, yun dyan, clarify sa nato. So, mato ni Pastor iyang tubagon. Sa inaot nga responsive siya sa tubag. Pagpangutana niyo kaganiha, kinsay katugod si Mahang Katoliko, sumala sa Biblia, gitubag tika. Karon, kung naminaw ka sa kong tubag, kinsay katugod si Mahang Katoliko, o akong gitubag. Ang pangutana, kinsay katugod si Mahang Katoliko, sumala sa kong tubag. Okay, klaro kayo, no? Okay, klaro kayo. Kung pila kayo to? 1.45 seconds ang nabilin. So, igmong itubag, tubagon ba nimo o dili? Kung dili nimo tubagon, next question ta. Pero tubagon nimo, go. Ang akong tubag mauni. Karon pa ko nagadungog kong pangutana. Nga ang tubag ang iyarang gitubag. Okay, relax. Rolling ka, klaro kayo nga tuwag ka na. Klaro kayo. So, dili yun musunod sa rolling na to. Basta na. Tubagadaan, kinsa tao man, nilaya ka mo explain, di kami karon pa kong kadungog, di mo na tubag, be responsive. Sige, sunod, lain pangutana. Lain pangutana kayo, resort kayo? Pangutana ko sa buko, resort kayo, ganon. Sunod ka pangutana, Mr. Okay, release na ta. So, hatagan sa nato o ganing si pastor, no? So, para, dili na? Mag-yog ka na nato niya, hindi man naman kasi na po. Alaro ninyo, programa, ito kami ng utana, niya, ang akong tupak, limitado, hindi pa sa inyo ang walang limit, puro miltanan, ang atong sakot, walang limit, pero walang matuman, unya, kung nangutana mo, kung magmumok sa tubak, so hindi ka pwede. Okay? Okay, so klaro na. So, undaw na ang mga pangutana karong hapon na sa open forum. Salamat kayo. Pasalamat, Pastor. Salamat kayo, Pastor, sa iyong pag-anilin, no? So, ikaw na lang magpasalamat, Pastor. Sili. Okay na. So, salamat kayo sa pag-anilin ninyo. Ang akong pasalamat, ang iya na lang istorya. Okay, sige. Salamat sa inyo sa inyong pag-anilin, no? Okay, so karon mapadayon ta sa pagpadayag o papahayag sa atong mga igsoon diya sa Catholic Faith Defender. Padayon ta sa papahayag niini.